Di na po mi, naglaag na po mi. Kasama na namin si Imelda, si Dayen, si Risa, Saan na ito? at si ito, ay sana to. Si ayan, si Jane, si Judith, si Rafael. Hello, Raf. Hello. Hello. Uy, nung iba na yun. Awa ang view, oh. Padong na po mi karon guys sa kuan, sa Groningen. Groningen na sa Mibale. Unexpected kay wa sa plano. Unsaon nga nasayop man ang Gihatod ang gikan, gihatod ang nagkuhan. Then, pumasok na yung ano mo, yung sabi mo, good morning, Grace, on the way na me. Oy, ganun Reply, ba? gusto mo replyan kita? Sige, replyan mo na. Dito na kami. Dito mi. Dito na mi. Dito na mi, undawin na mi. Muna reply din mo. Dito na mi. Kita na mi. Wala ni sa plano among plano ang pag ngadtog Groningen ay. Unsaon man ang ticket na sayop man. Magano kasi, meron pa ng tao doon. Ano pa tayo? Asa na nay tao na. May isa. Sagdi lamang gud. Amo na sila kasabot na to. Asa ni siya gawda na? Ito ka pistel. Wala pa. Mag-picture ta. Screenshot, screenshot. Screenshot. Ano man? Ano ra si Panbi Palanglong? Aw, Palangga. kami man kung Palangga. Unsa na ning lugar ah? Gawda? Gawda. Gawda. Palanglong. Gouda. Pala? Beste reizigers, over enkele ogenblikken komen wij aan op station Gouda. See? Je kunt eventueel naar de hoofdstad op Gouda. Spinter richting Woerden en Utrecht Centraal. Verlaten hier de Oh, trein. lagi. Denk Nanami aan sa de Gouda. Dan wens ik u nog een hele fijne dag. Sakay mo. Over enkele ogenblikken het station Wala Gouda. ako sa gawas. Ikuan. Suri-suri kay maayo ang panahon. Talagsa na kayo ni maayo ang panahon. Itawon. Kaya ka winter na na. Ika winter. Sok-sok na mi. Di kuko na Miss Balay. Kuan na. Boring na po. Winter na. Init winter. Magtikuko na Miss Balay. Kay tugnaw naman. Tikongkong. Lagi. Pero masarap siya. Kasarap pa siya sa kaya. Masarap ito. Muna po kami may kuha ng tanan ng itong patulog. Ang usara na ba na ikon label fish? Ang bungbong sa ang meron. Meron. OB Bukya. Ano, OB Piyaya. Tsaka merong original Piyaya. Hindi po ni Balvin, dagdamin. Tanong siya yung una. Dimension ang iskina. Hindi ah. Abot namin sa Groningen guys. Na may ram sa train halfway. Mag-lunch muna kami bago kami mag-lakwan. Sarap. It's maklik. Wala ka straw? Pwede mo. Oo. Sige, it's maklik. Nagbuhat pa mi sa among order guys. Ang among kauban, kaon na siya. Kami wa pa. Mapay pag-abot na mo sa Groningen. Kari ang makalaw days. Hey. Waar is het mee? Kumso. Ikaw. Kain tayo. Iwasan ng kaon guys ha. Bye bye.
Dili na ba? Oo, ako maayo. Right against the light. Ito na lang. Diyan na may karon guys sa Groningen. Yehey! Medyo tuglaw ang hangin, oh. Ang hangin. Ito yung lake sa Groningen. Higam. Ampun na. Asa si Judy? Wow. Tubig. Ang sama ni Groningen Museum. Museum. Yeah, museum. Ang tanang mga dagang tao. Ibig sabihin, ilhanan. Tabo guys. Tanamig sa kuan. Tabuan nila. Oh, yun. Pila man eh. Wow. Nindo tres. Ganda yan. Wateris. Mas maganda siya sa akin. Hmm? Mas maganda po siya. Wala na. Pila man na. Jacket. Sweater. Na naman na pilian? Namiri na sila og kuan. Ox na ox. Sa kunting John Rocks.